Nganong gagiat paman ka ading? Katulog na oy. Dili gani ka matulog. Kuhaon ti ka diha. Sige. Manguha kog bata nga gahi og ulo. Kanang mga batang patulogon unya dili matulog. Aw, dali ra kaayo nako nagkuhaon ba? Kana pong mga nagpatulog-tulog, atik-atik piyong sa mata. Ha? Unya, tiyot-tiyot, mingbangon ra. Dula ray na ibalan. Gagiat lang ang agi. Saba kaayo. Kabalo ba ka? Nagaganina. Na anapugoy bata nga nasulod og sako. Di patulog, wala matulog. Ang gibuhat, gasigi og cellphone. Sige rag cellphone, nang hubag ng mata. Perti ng pula sa mata. Nang lagom na ang aibag. Sige gihapon og cellphone. Wala ning tagam. Tuan na sa among balay. Gidala na nako. Dili nako to iuling bataa sa iyang mama kung dili magbinuotan. Anak rana. Adto ta sa among balay. Bibo didto, daghan kayo kag makauban nga mga parihan akong tiyanak. Okay raman ka sa imo ha. Didto ta. Sige. Ayaw yung katulong diha kay ikaw na po na akong isunod. Ayaw na katingala ha. Hoy. Ading. Hoy. Ayaw na katingala ha. Naunya na anay mo bira ni mo. Birahong ko ng tini mo. Kana imong mama. Papa. Taguan ko na para makuha di ka. Inig-agi na ko gani diha. Wa pa gani ka natulog. Aw kabalo na ka.